simrang hilin eh. Ay. Sana sa isunod ka food yung 5 kabuo. Ano? Ha? Anong kayo? Pila ba tulo-tulo? Dah, kasi. Oo, makanya mo food dyan sa tawra. Terus natay kapila na ba yung bukod-bukod ng kabuo? Kau nungkod ko balik ko. Iyan. Ito na, kukuko. Aman. Pila na ba ning gagmay man? Diyan ning gabi ng kudkurong kay Kaya nga sa kagak ko, kadlawan pa man pila ka, pila ka kilo na. Diba? Ha? Oh. Diba? Pilang kilo. So, mas taglaan na palit ha. Ha? At mas balilihan na palit ha. Tag, 40. Kontes dito na mas balilihan. Ano ka, Alicia 65 man. 1 kilo, 50. So, 100. Ang sukar, Yung tumahurot. Ano na, baho na eh. 1 kilo asukar rin. Baho. Ha? Di man sa kilo kay budbud man. Sa pilang kilo rin tag asukar. Agwan po 30. Ha? Central, akan ng puti, white sugar. May sugar man kay. Isa. Agwan po 30 lagi. Okay? Ah, kapara man na subud-bud na inabog lang guys, ano na ito. Ang sentral din. Pila bag na eh. Central nga 25 mo bud. Kuan magusim ka 100. Mahal na. Mo galing eh. Ito kasi hindi nakapagod ko ba daan to stock. At pilay, balik dyan po mo sa musuman dito. Kasi balik dili kay order ni. Ha? Na okasyon. Order. At pila? Muni balik dyan kay. Baho na May okasyon tao na baho. Buwad naman na. Hatag yan kung di katagaan na lang. Ano naman, ikas suway na bayan. Baho na. Isa ito. Ganggang na eh. Aboy, ganggangan na dito rin. Ganggangan na kay ganggangan di ba? Ganggangan. Gaya, gadyo, iniruhat ni Kaliay. Tumpi ang good to. Sige, tagpod naman to. Muk. Hala. Yan na yung mga baho man eh. Mga baho din. Sa baho-baho na isa. Digisa. Buta. Ang kudkuron. Gikan ko ng hawab gani ha. Ready na kang kudkuron na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam. Para ba kagusa. So. Maning banata ng kudkuron. Ano ito?
para sa ang kani budbud una. Yunan hagbudbud. Muni jang lanas para budbud. Tagwat sa nang nag-anak ko magpansa ko. Preparar ko sa dahon. Kay alanahan pa man eh. Ang nibutang na dani luya. Unsa nag-asin og asukal. Unang hagbudbud. Takis. Dahan yung posto nugo na. Dala maglikit na kuskuan budbud. Oh wow, nasipan. Nah, budbud ni. Ban budbud, ban mahigibos, kan mahiloy asin ay sukal. Banat to ko kudkud ganiha siyang kubuok. Dapat pikas sa kuan sa bit bukan punsuman. Kuan budbud takang sakos ka ng lana para sa kuan para sa suman standby sana dana ikaduhang takam lana ni para sa suman anang tinamis. Last bowl ito kaduhang tinugay may tinamis tinugay ng kamay lang ilinis taga Valencia Danau ito din haog mapuhon ang Ginoo at ito ko ani Ma'am Siri Ulrich kahintong manihapdan ug matos Valencia Danau.
Tingnan sumanog mabuabot pohon. Bilang kado. Yan na. Ano ko din puston karon. Naman dito di ano naman ang kuan biko. Ito din nagsuman man ko ng puston ron. Kanina pang ano puston, kanina pang tinamis. Kaya itong kaniha, ano ito? Ibud. Nag-aso-aso pa. Nag-aso-aso pas kainit. Kita-kita laman tapuhon. Ugma. Ani ang suman og asa ni tugpa. Bitaw, lazo ni tugpahan sumana. Budbud og suman lazo ni kada padurungan. Atong sa Valencia, Danau. Valencia, Barrio, Danau. Excuse. Kapit na maluto ano nga onon. Ang kuan ni budbud.